Office of the Civil Defense sa Region 7 nakahanay na og mga plano kon moigo mangaling ang The Big One tungod sa pag-irog unya sa West Valley Fault sa Marikina. Samtang nagkalain-laing disaster team sa Sugbo ng andam na aron mahibaw usab sa ngayang pagkabuhaton kon mutay og nakini sa Sugbo. Timba ko lang ani ang report. Mahitabo man nga moigo ang The Big One o ang pag-irog sa West Valley Fault sa Marikina, diin gipanglantawan nga maka-generate kini og 7.2 magnitude nga linog ang buhatan sa Office of the Civil Defense 7 ang magsilbing Alternate Control and Command Center. Dinhi manukad ang pagduma ug pagpadala og tabang ngadto sa kauluhan. Apan gipasabot ni Joel Erestain, Regional Director sa OCD7, nga dili lang ang West Valley Fault ang mamahimong makamugna og kusog nga linog. Apan adun na paylaing 18 ka mga fault sa nagkadiyang dapit sa nasod nga makamugna usab og kusog nga mga linog. Busa mahinungdanon ang pagpangandam alang niini. Matag karon ug unya may mga earthquake drill nga gipahigayon sa nagkadiyang opisina, eskwelahan o establishmento aron mabansay ang publiko sa angayang buhaton. Gipalapdan usab sa Office of the Civil Defense ang coordination niini sa nagkadiyang LGU ug mga government agencies. Mahinungdanon usab nga higpit nga mapatuman sa mga LGU ang lagda sa pagpabarog og edipisyo. May areas dito na prone to landslides. Yan, inaano namin yan. We are closely monitoring that. Pero ang magagawa kasi namin dito, ano yan ha? Kumbaga, paalala lang ha. Ano yan, hazardous yan. Huwag tayong magtatayo dyan ha. Ang matag Local Disaster Risk Reduction and Management Office adunay kaugalingong mga trained personnel nga mamahimong makaresponde sa nagkadiang mga emerhensiya. Sama sa Lapu-Lapu City nga adunay 150 ka mga DRRM personnel. Apan giangkon sa OCD7 Regional Director nga adunay kakuwang sa gidaghanon sa mga highly trained personnel kung ugaling mahitabo man ang kusog nga linog. We don't have the exact numbers, no? But definitely, we don't have enough. Dapat yun talaga nasa isipan natin. We don't have enough, so we have to train more. Busa mahinungdanon nga sa matag pamilya adunay kaugalingong mga go bags. Diin nasulod ang nagkadiyang magamit pang emerhensiya. Samtang sa Talisay City, dugay na ang yanay nga earthquake preparedness sa city disaster. Mato di Alvin Santillana, pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga nakabutang na sila og signage sa pipila ka bukirang barangay sa Dakbayan nga gitumbok sa FIVOX ug OCD7 nga adunay fault line. Iyang gipaybaw nga sa matag karon og unya ang mga dapit mo'y ilang paygayunan og earthquake drill aron mahibaw sila sa angayang buhaton kun adunay linog nga motayog sa ilang dapit. Laing mga earthquake drill usab ang ilang gipahigayon sa mga tungaan mapapribado man o pampubliko. Ni patuman usab ang Office of the Building Officials og palisiya pagsiguro nga lig-on ang mga building nga tukuron nga makabarog sa kusog nga linog. Gitsasan na usab og kahimanan ang mga responding team sa Talisay City Disaster aron magamit nila pagresponde kung adunay mga edipisyong mahugno tungod sa linog. Samtang matag barangay gipaubos karon sa City Disaster Office sa evacuation management aron malikayan ang kaguliyang kung adunay binakwitay nga mahitabo. In place na siya. Aling nagkaroon gipang dugangan dyan na to, especially kaning atong mga technology na karon naghatag sa PIVOX nga gibutangan sa intensity meter nga sensor. So ito na gani na siya ang gibutang sa PIVOX sa atong office. So one of the stations sa PIVOX nga gasen sa ato ang intensity is Talisay. Sa Dakbayan sa Mandawi, kay di angayan mo kumpiyansa og aron maandam sa unsa mang panghitabo, regular ang pagpahigayon sa earthquake drill sa lain-laing lugar. Gipasukip kini sa fire drill ingon man rescue ug basic life support. Pamaagi kini nga mapreparar ang tanan kung ugaling dunay mahitabo. Matod sa DRRMO, dili lang kabaranggayan, mga opisina ug organisasyon himuan sab sa maong drill. Lakip sa pahigayunan niini ang mga eskwelahan aron ma-train ng daan ang mga kabataan. Di mo kuan kumpiyansa na every time ultimo kitang mga naasa kuan sa mga grassroots level adto nga sa kuan ato yung i-orient or i-educate sila kung unsaon nato pag unsay buhaton protocol standard procedure kung naa mga earthquake. Andam ang DRRM sa paghimo niini ingon man pag-akomodar sa requests sa uban nga mga sektor nga mo train kanila.
Ako si Luan Merondina. Ako si Famary Dumabok. Ako si Nico Sereno. Balitang Bisdak.